We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Maayong hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak, ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya nga maghatod sa labing dako ug mga nagunang balita nga mahinungdanon sa Central ug Eastern Visayas ug live sa GMA Complex sa Dakbayan, Sugbo. Ako si Alan Domingo. Walay klase ang mga eskwelahan sa mga dapit sa Central Visayas nga na-appeal sa Alert Level 3 sugod sa Enero 24 hangtod na sa Enero 31. Kini ang gideklarar ni Dr. Celestiano Jimenez, ang Regional Director sa DepEd Region 7 nga ipatuman tungod usab sa nagkadaghang kaso sa COVID-19. Tingwa sa DepEd nga mapanalipdan ang mga magtutudlo ug ang tanan nga adunay transaksyon sa mga tunghaan. The regional office will be declaring suspension of classes starting January 24 until January 31 to all areas under alert level 3. Gipatuman na sa Dakbayan sa Sugbo ang no vaccination, no entry policy sa mga establishmento. Sayra nato ang sitwasyon ug ang reaksyon sa mga tao nini. Anay report. Sa gipagawas nga executive order nga gipirmahan ni Cebu City Mayor Mike Rama, gidid-an na ang pagsulod sa mga unvaccinated sa mga establishmento sa syudad. Kadtong mga adunay vaccination card lang ang gitugutan nga makasulod sama ning dakong tindahan sa downtown area sa Cebu City. Naabtan namo ang linya sa mga tawo nga gustong mosulod sa tindahan diin nakapaskil ang karatula nga no vaccination card, no face mask, no entry. Gisuhid sa mga gwardya ang gidalang vax card sa mga tao ug gikinahanglang aduna pa kini supporting valid ID aron masiguro nga siya gyud ang nanag-iya sa vaccination card. Alang sa mga tao, sa sinugdanan lang kuno hasol apan sa kadugayan maanad ra sila. Mas maayo kuno kini aron masigurong mapanalipdan sila sa risgo sa takod. Ma'am, kamo ma'am, okay lang sa inyo mapangdaan mo vaccination card? Yes, sir. Kaya naman. Kaya nabaksina naman ko. Para makasure dito na protected ta. Samtang aduna usay na dismaya sa patakaran kay ang ubang establishmento wa man kaayo masayod sa iyo sa mayor. Sama nining inahan ug anak nga gibalibaran kuno sa usa ka fast food chain nga ilang gustong sudlan kay nagdala kini og bata. Gipasabot sa inahan nga fully vaccinated na siya ug ang iyang anak nga 12 anyos. Sa executive order sa mayor kadtong 11 anyos paubos ang higpit nga gidid-an sa pagsulod sa mga establishmento. Hinuon sa pag-abot nila sa dakong tindahan sa Colon, gipasulod raw sab sila. Wa ko kauyon jud. May pagwa na lang ko magpabaksin sa akong anak. Kung maumanggani na iyang bagong EO niya, so di ko uyon jud nimo Mayor Rama. Dala mi sir kay nangita mo sa mig kanang kutsara bitaw mo palitan mi ba. Sa mga taong gusto mosulod sa mga establishmento sa Cebu City, andaman ang daan ang vaccination card ug ang valid ID aron dili malangan sa pagsulod. Samtang kadtong mga dili bakunado, ayaw lang una hangtod sa Enero 31, diin mapaso ang EO sa mayor. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.
Aron kaligayan ang pagdasok sa mga tao atol sa distribution sa financial assistance ug mga adlaw, karon pa lang gitatakan og control number ang mga certificate of residency and indigency sa mga beneficiaries apan misangpot na hinuon kini sa pagdagsa sa mga tao. Siloan Merondina sa report. Bisan sa naglagiting nga kainit sa adlaw, miantos sa paglinya kini mga taga-barangay Buaya nga nabiktima sa bagyong Odette sa Barangay Mayor's Office. Ang uban, may dalang payong busa, nagsikit-sikit na aron makapalandong ilabi na kay ang linya nahimutang daplin man sa karsada. Busa ang physical distancing nakalimta na usab. Usa sa mga miantos og linya, si Jennifer Tugap, taga Zone 1. Wala pa mi pamahaw para lang matatakan na mo ang papel. No, nagantos lang pud mi. Kay para ni kaugma ditso na. Kay lagi init kaayo og taas ang linya. Siya na lang usab ang mibitbit sa Certificate of Residency and Indigency sa iyang inahan ug silingan. Apan gikatahong dili motugot ni ini ang taga BMO. Ibalik na po ni nako sa iya. Na akong mama lang po akong paarion sa iya ha. May pulis nga gidestino na sa dapit aron pagsiguro nga mapatuman ang health protocol. Apan tungod sa kadaghan sa mga tao, wa gihapon kini natuman. Gani si Cecil Hagunya nakahukom nga muuli na lang bisan pa man kun wa pa matataki og control number ang iyang Certificate of Residency and Indigency. Muli ko kay daghan kay tao di madala. Muli na lang ko sa amo. Kay daghan kay tao di madala man sa kuan god, di man madala kay tindagahan ang atong tao nga COVID beron. Matod ni Junard Abalos, OIC sa CSWD Lapu-Lapu City, nga gisiguro nilang makuha daan ang mga control numbers sa mga beneficiaries aron mas hapsay ang distribution sa financial assistance ug mga adlaw. Ang ato lang kato katuyuan na nanyaluan is para lagi na siya pag shortcut sa process ugma nga di ka matanggong no, sa verification. Kaya kasagaran mo ato malangya sa verification kaya doon magkinaykayay pa sa pangan sa napita nga payroll na-indicate ang number o dapat siya makaproceed sa ato ang disbursing officer. Ang Barangay Buaya, lakip sa mga barangay nga nakaschedule nga mahatagan sa financial assistance ug mga adlaw. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Gipagawas na sa Mandawi City ang listahan sa mga residente nga kwalipikadong makadawat sa tag 5,000 pesos nga financial assistance human nagub-an og panimay sa pagigo sa bagyong Odette. May mga reklamo nang naggawas. Ang uban giingong di kuno kwalipikado apan apil sa lista. Sayra nato ang detalye sa report ni Nico Serino. Nico. Yes, Lan, kini ang rason nga nung miumol ang syudad o grievance mechanism kabahin ini apan matod sa usa ka kapitan do na tuod mga reklamo apan nagpanagana kining mga residente sa pag-formalize sa complaint. Sukad kagabi gi-post sa Mandawi City Public Information Page ang listahan sa mga residente nga makadawat sa financial assistance. Per barangay ang lista kansang hard copy ana usab sa barangay hall. Ang nakabutang sa lista ang mga low-income individuals nga severely affected sa bagyo ug makadawat sa moabot 5,000 pesos kada pamilya. Kaganihang buntag sa Look Barangay Hall, may mga mireklamo kuno nga nung wala sila maapil sa lista ug ang silingan anaa. Apan matod sa kapitan, dihang ipa-formalize na ang ilang reklamo, pasuwaton ug papanumpaon, wala hinuon midayon. Reklamo mo, file o suwat mo nga riskuan, ilapan, para mo kuan mo, dili lang sila. Kay, wala ko no, awayon niya ko na sila. Mao ni sa explanation. Total na may guidelines ang atong isunod. Naabta namo sa Barangay Hall ang purok leader nga si Mary Jean Tarona, taga Sitio Riverside. May sakop siyang ipatangtang sa lista kay pulos kuno na lista ang magtiayon. Ang bana mo ipatangtang, ang sawa mo ipakuan, ipabilin. Ang ana ra ba? Nagpalista pud sila sa upaw, nagpalista pud diri sa luok. Ingon ana ba? Di man na pwede. Dili na pwede. Kay makasuhan na sila, mapriso sila. Sa mga dunay reklamo, anaa sa Barangay Hall ang mga forms kung gustong ipaapil sa listahan, petition for inclusion. Petition for exclusion sab kung dunay gustong ipatangtang sa nahaunang listahan. Ang giklaro sa kapitan, dunay guidelines sa national government nga angayan nga sundon. Ang kwalipikadong makadawat sa 5,000 cash katong totally o severely damaged houses nalangkat ang intiro atop ug bongbong sa Pinoy-anan.
kun atop lang ang natangtang apan nahabilin ang istruktura sa balay, ubos kini sa partially damaged. Nilikra mo lagi nga kini natangtang ang atop, natangtang ang nabiling bongbong. Na-appeal ba kay ilang gusto gud kwarta? Di ka po yan. Mo man gingon, way atop, way bongbong, mo gina siya kuan gud. Totally gina siya. Ako gina siya. Qualified sa kanang 5,000. Ang Mandawi una nasab nga nakahatag og hinabang nga bugas ug pagkaon sa mga naapektuhang panimay kansang pondo gikan sa city government. Lan kini mga grievance complaints gikan sa mga barangay mo diretso pa ni sa City Hall aron husayon didto sa ilang komitiba wa pa hinoy schedule sa Mandawi City kanus sugdan ang pag-apod-apod nining tag 5,000 pesos nga financial assistance. Lan? Daghang salamat Nico Serino. Nabalik naman unta pa naputol og balik ang linya sa kuryente sa lagtang vaccination sites apan bisan pa man ini nagpadayon ang ilang pagpamakuna. Si Femari dumabok sa report. Habig sa lagtang gym, di inahimutang ang vaccination site o ang rural health unit aduna nay linya sa kuryente. Apan way kuryente sud mismo sa vaccination site. Tugod ni ini gitangtang na ang mga barrier sud sa gym nga mag-iway unta sa mga tao sud sa vaccination center. Hinon gisiguro sa vaccination team nga mapreserbar ang mga bakuna gamit ang vaccine carrier. May mga ice packs sa sud ni ini nga mipabilin sa kabugnaw sa mga bakuna. Gipaybaw ni Virgilio Aligin Jr., team leader sa lagtang vaccination site, nga ang mga bakuna nga ilang giuli sa Department of Health niadtong wa pay linya sa kuryente ang dakbayan, nakuha na nila pagbalik. Wa kini madaot kay ang expiry date ni ini karon pa mang buwan sa Pebrero. After that, sir, we immediately can return our vials kay para dili siya ma-expire. So ang among Astra, we have Moderna 47 vials and AstraZeneca 30 vials. Sa lagtang gipaygayon ang pagpamakuna alang sa mga hamtong diha na silang first dose, second dose ug booster dose. Samtang alang usab sa mga minor de edad nga nagdawat sa first dose ug second dose. Musumada na sa 4,714 ang kinatibuk ang nabakunahan sa lagtang sukad sa adlang Lunes hangtod gahapon. Moto mas nadali mi og kanang open or mas dali o nabalik ang kuryente diri sa ato ang mga RHU. So muna naka asap ibalik dayon ato ang vaccination. Uban ni Jun Sulon, ako si Femari dumabok. Balitang bisdak. Padayon nga mitaas ang gidaghanon sa active COVID-19 cases sa probinsya sa Bohol. Sa taho sa Bohol IATF moabot na sa 525 ang aktibong mga kaso sa lalawigan. Ang dakbayan sa Tagbilaran may adunay labing daghang infeksyon nga moabot sa 248. Gisundan kini sa Dawes nga adunay 41 ka mga kaso. Kandihay ug Ubay nga adunay tag 31 ka mga kaso. Kada usa og Baclayon nga adunay 21 ka mga kaso. Sa pagkakaron ang Bohol adunay 20,568 ka total confirmed cases kun diin 19,460 ang naka-recover ug 583 ang namatay. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Duha ka mga wa mailhing lalaki nga gituhang gipang salvage ang napalgan sa Canal Daplin sa National Highway sa Barangay Kawasan, lungsod sa Luginsan. Napalgan kini sa Presidente pasando alas 7 ganang buntag. Matod sa hipid sa Lugunsan Police Station, Police Lieutenant Robert Barnido nga ang duha dunay mga samad pinusilan sa ulo. Dugang ni Barnido nga posibleng didto ra gipamusil ang mga biktima. Kaya dunay usa ka molupyo ang miingon nga nakadungog siya og mga buto sa armas pasado alas 10 gabi. Unom sab ka mga kabhang sa bala na recover duol sa ilang mga lawas. Walay nakuha nga identification cards gikan sa duruha. Ugwa sa nakaila kanila sa maudapit. Ang mga patayng lawas sa mga biktima anaa sa punerarya sa Dakbayan sa Toledo. Samtang nagpadayon pa ang investigasyon sa kapulisan kung si kinsa ang mga responsable ug unsa ang motibo sa krimen. Ayan, sunod semana, ma-energize na ang Lapu-Lapu City Jail Dormitory nga pagkapina sa usa ka buwan nga wala mabaliki sa kuryente. Apan, supply sa kuryente sa Santa Rosa Community Hospital sa Olango Island, mataod-taoran pa. Siluan meron din sa report. Kapinsa
sa usa ka buwan nang nagsalig sa generator set ang Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory aron may suga sila matagabii ug aron makabomba og tubig gikan sa deep well nga mo'y gigamit sa mga PDL, pagkaligo ug pagpanghinlo. Apan tungod sa dakong danyos nga nahiaguman sa naasoing pasilidad, diin lakip sa naguba ang ilang mga towers, diin magpwesto ang pipila sa mga jail guards na doble ang risgo nga gibantayan karon sa mga BJMP personnel. Ang naasoing facility may dulan sa 2,000 ka mga PDL. Apan gipahibaw ni Engineer Gilbert Pagobo, Senior Vice President ug General Manager sa Mactan Electric Company, nga hayan sunod simana mabalik na ang supply sa kuryente sa Lapu-Lapu City Jail Male Dormitory. Ang naasoing facility nahimutang sa suong Mactan nga usa sa nahiagom ug grabing kadaot atol sa bagyong Odette ug daghang mga poste ang nangatumba. Sa pagbisita sa RTV Balitang Bisdak kanihang buntag, napabarog na og balik ang mga poste sa main road. Apan sa sudlunong bahin, may mga poste pa nga nagharag. I had my engineers reassess because nahagba gyud ang ato ang poste man didto. So and hopefully by next week we will be able to the schedule is there. We will be able to mobilize the kanang the replacement next week kuha na nato ang GMP. Malipayon usab nga gipahibaw sa labaw sa MECO nga mahuman-human na ang ilang pag-energize sa backbones sa supply sa kuryente sa ilang mga franchise areas. Matod sa MECO, sa pagkakaroon ana sa 95% nga na-energize ang backbone sa supply sa kuryente dinhi sa Dakbayan. Ug hayan sunod simana, 100% na kining ma-energize dili lang dinhi sa Lapu-Lapu apan lakip na usab sa Cordova. Apan di pa makapaniguro ang MECO kung kanusa 100% mabalik ang supply sa kuryente sa mga sudlunong bahin, ilabi na sa mga dapit nga gipangkawat ang mga transformers ug wire. We can forecast our 100% restoration, but we cannot forecast the 100% delivery to the receiving end to the consumer. So again, and think would be very safe to say in 5 days' time, we may be able to declare 100% restoration on our backbones and on our major feeders also. Giangkon usab sa MECO nga posibleng mataud-tauran pauna pagbalik ang supply sa kuryente sa Olango Island, diin usab mahimutang ang Santa Rosa Community Hospital. Kay puliki pa ang naval ship sa NAV-4CEN. Sa mga relief operations, dili pa ma-accommodate ang request sa MECO. Hopefully now, nagbalik na ang commercial trips of the barge going to Olango. We can now send the poles, transformers, and equipment to fasten the restoration process. Uban ni Marlon Melgazo o Rod Prado, Luen Merondina, Balitang Bisdak. Pipila ka mga kawani sa Talisay City Hall nagpangutana kung wa ba sila'y ayuda nga madawat gikan sa gamhanan sa Dakbayan. Apan Talisay City Budget Office mitataw nga wa kini malapit sa circular nga gipagawas sa nasudnong kagamhanan. Si Femari Dumabok sa report. Pipila ka adlaw nang milabay na kadawat ang tanang mga mulupyo sa Dakbayan sa Talisay ug mga sinakong bugas humay isip kabahin sa ayuda nga gihatag sa kagamhanan sa tanan nga mga nabiktima sa bagyong Odette. Karong bag-o pipila ka mga kawani nagpangutana kun wa bay plano ang kagamhanan sa Dakbayan sa Talisay paghatag og financial assistance kanilang mga kawani sa City Hall. Apan gipatin-aw ni Edgar Mabunay, City Budget Officer, nga ang circular nga basihan sa pag-apod-apod og financial assistance naglatid lang alang sa mga biktima sa bagyo kadtong totally damaged o partially damaged ang ilang mga panimay. Ang guidelines man gyud anang implementing guidelines for this kanang financial assistance of municipalities severely affected by Typhoon Odette ba. Ari ra man gyud tahan nimo mo follow. Oh, if in case nga ma-cover siya, kuan kay disturb sa kaayo kanang mo focus na nga para aniniya. Nabalaka si Mabunay nga kun ipugos Manila ang paghatag og financial assistance sa mga kawani sa City Hall, posibleng masusama kini sa Special Amelioration Program nga makasuhan ang dili kwalipikadong modawat sa hinabang. Iyahinong gipasabot nga kun kawani man sa City Hall kansang panimay hingpit nga naguspat, makadawat og financial assistance gikan sa kagamhanan. Mo focus na nga para aniniya kay mapares na sa SAP. Gikihara ba ang kapitan ang kuan nga dili siya legal.
Uban ni Jun Solon ug Rod Prado. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. 28% pa nga mga narehistrong minor population sa Mandaue City ang nabakunahan. Sa datos sa Mandaue City Vaccination or Vaccine Operation Center, kapin 24,000 ang nahartagan og vaccine sa mga nagedad og 12 ngadto 17 anyos. Gamay pa kini itandi sa kapin 64,000 ka mga nakaparehistro ng daan sa system sa Mandaue. Ang tanang mga vaccination site sa Mandaue modawat na sa minor ug adult population nga nagpabakuna gawas lang hinuon sa mga sites sa duha ka malls nga pulos first dose ra ang dawaton tungod sa internet connectivity issues. Matod sa Mandaue EUC, gumikan nini mao or manumano sab ang ilang encoding system gikan sa mga sites. Diha na sa EUC office kini i-input kay adunay internet connection. Dili ni siya nagpasabot nga kining tanan nga nag-master list or nag-register magpabakuna gini sila. So dili siya ingananan no kay kanang ang uban register na sila nga mag duha-duha pa ingon ana. So nasad may gauge pud ana kung kinsay willing to be vaccinated. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. 150 ka mga pulis ang moabot og mga adlaw sa dakbayan Sugbo gikan sa ubang rehiyon aron moabag sa pagpatuman sa protocol sa Cebu City nunod sa pagtaas usab sa kaso sa COVID-19. Ano ang report? Sumani Atty. Gerardo Carrillo, ang chairman sa Cebu City Disaster Council nga gihatag sa PNP ang gipangayong augmentation ni Cebu City Mayor Mike Crama nga dugang pwersas kapulisan. Sila moabag sa pagpatuman sa minimum health protocol sa syudad. Lakip na nini ang pagbantay sa mga madapason sa curfew. Pundukon ni sila, no? They come from Mindanao, Negros, ngadto sa Cebu nga Regional Field Force, no? Nya kwaon sa siyudad Sugbo gikan didto para ni sila kagaan og assignment sa atong mayor to enforce the Executive Order 145. Lakip sa bantayan sa kapulisan ang mga establishmento diin gipatuman ang Novax Card No Entry Policy. Tahasan usab sila sa pagmonitor sa mga butika nga gidagsaan sa mga tawo na malit og paracetamol. Samtang gitugan ni Carillo nga nagtigom na sila sa mga opisyal sa mga butika sa dakbayan diin gipasalig kuno nga adunay igong supply sa mga tambal. Sa mga pharmacy and other boutikas and even other stores nga dapat price freeze ta because of the calamity that we have experienced, no? Gitutukan usab karon sa dakbayan ang paghibalik sa normal sa kuryente, tubig ug telcos. Kauban si Cleofer Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Tungod kay nangagubato sa Bagyong Odette ang madagkong vaccination site sa dakbayan sa Lapu-Lapu, Local Vaccination Operation Center nangita na og laing mga dapit nga mamahimong maablihan isip dugang vaccination sites lakip sa Gisusi, ama pharmacy. Si Luan Merondina sa report. Nahiagom ug dakong kadaot sa Bagyong Odette ang ibabang bahin sa Island Central Mall diin himutang ang usa sa labing dakong vaccination site sa Lapu-Lapu City. Nangabuak ang mga glass wall ug nalangkat usab ang kisami sa Mactan New Town. Nangalangkat usab ang atop sa City Auditorium samtang nagusbat ang kabahin sa fasad sa Hoops Dome ug nangawalis ang mga ato. Subay niini ang Mactan Shrine, Sports Complex ug ang Paho Gym. Mauna lang karon ang mga vaccination site sa dakbayan. Gani sa Paho Gym ganihang buntag, nasinati ang taas nga linya sa mga magpabakuna ug na usab matuman ang physical distancing. Aminado ang Deputy Head sa Local Vaccination Operation Center nga medyo apiki ang lugar. Busa nangita sila karon og dugang mga vaccination sites. Ug imong gintan-aon sa mga tao nga magpa-booster later on katong mga naka-receive na sa ilahang first 2 doses. So kinahanglan kita nga mag-expand kay maghadlok ta nga maghuot ba sa backsides no, which mo ano nahitabo nakita na to ganina sa Paho Gym no. Kay ubay-ubay na sa mga taga Lapu-Lapu City ang nabakunahan sa first dose sagad sa mga naglinya alang sa second dose ug booster shot.
Apan lakip usab sa susihon sa Local Vaccination Operations Center ang posibilidad nga makapahigayon og pagpamakuna sa mga dagkong pharmacy sa dakbayan. After sa pilot nila sa Manila kanang mga bakuna center nga pharmacies, no? Isunod nila ang implementation sa Visayas and Mindanao. Though wala pa official nga order gikan sa DOH7 o sa Visayas Vaccination Operation Center. Ato pong explore lang para in kaso moabot ang order, na ta, marag one step ahead na ta. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Gitugyan na sa lalawigan sa Sugbo ang mga housing materials nga gisaad sa gamhanan sa dakbayan sa Talisay nga abag sa pagtubag sa panginahanglan sa mga mulupyo kan sa mga panimay hingpit yung naguba. Ang report ni Femari Dumabok. Muabot sa 3,968 ka mga households kansang mga panimay hingpit yung nagusbat atol sa bagyong Odette ang makadawat sa mga housing materials gikan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo. Ganihang buntag gipaygay ng formal nga pagtugyan sa mga housing materials. Gawas niini nihatag usab si Governor Gwen Garcia og paracetamol og tambal sa ubo. Parehas ni COVID ba na i-moderate, severe o critical. So ato ko nang i-segregate. Katong mga severely damaged, mao na ang atong unahon. Iyang gipasabot ng ihatag niyang kupon katumbas sa 3,968 ka mga pamilya kansang mga panimay hingpit gid nga naguba tungod sa bagyo. Mitambong sa turnover ang mga opisyal sa dakbayan, ang mga konsihalog ang mga barangay kapitan. City disaster response, no? Unya, katong totally damaged, doon na mga pangan. Kada card na ginay pangan. So, i-distribute na daan. Mato di Mayor Samsam Gulyas, may 13 milyones pesos pa sila nga gikan sa nasudnong kagamhanan. Laing gipaabot sa dakbayan ang gisaad sa Department of Social Welfare and Development. Apan wa masayod ang mayor sa gidakon sa kantidad nga ihatag sa DSWD. Human mangita og pundo ang dakbayan aron ihatag sa mga mulupyo nga wa pa makadawat sa housing materials gikan sa lalawigan. Laing 13 milyones pesos nga gikan sa nasudnong kagamhanan ug ang gahin nga gikan sa DSWD una sila niini mag-apod-apod. Atong tanawon pilay mahatag sa DSWD National. Then after that, kung I left out, the city will prepare money for that. Uban ni Jun Sulon. Ako si Femari Dumabok. Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Sa Barangay Luok, Mandawi City, Bisan halos wanay atop ang ilang gymnasium. Ibadayan gihapon kanina ang pagpamakuna batok sa COVID-19. Ang detalye ni Nico Sereno. Halos mahurot ang atop sa Barangay Luok Gym epekto sa kabangis ni Bagyong Odette. Apan bisan niini, gipadayon ang barangay-based vaccination sa lugar. Ang gihimo na lang sa vaccination team, gipahimutang ang mga tao sa landong sa nahabiling mga pligo sa scene sa maong istruktura. Aminado ang kapitan, ubay-ubay gyud ang naguban og panimay sa ilang barangay, apil na ang ilang gym. Hangtod alas 12 kaganihang udto, miabot na sa 250 ang nagpabakuna sa barangay. Sagol nga gipanghatag, second dose o booster dose. Ang uban mipahimos gyud sa kahigayunan kay haduol ra sa vaccination site. Ang barangay vaccination gihimo sa syudad aron mas maagni ang mga magpabakuna. Usa o duha ka barangay ang duawon sa mobile vaccination team sa usa ka adlaw. Gawas pa kini sa naandan nga mga vaccination sites sa mga malls ug sa UCLM campus. Uban ni Philip Patricio, Nico Sereno, Balitang Bisdak. Kini atong latest weather update Thursday, January 20, 2022. Ang shoreline ang nakaapekto sa may eastern section sa Southern Luzon, samtang northeast monsoon or amihan ang nakaapekto sa ubang bahin sa Luzon. Ang weather condition sa may eastern Samar ug Samar makasinati na medyo madag-umo na kalangitan ug naay katag-katag na mga pag-uwan ug kini mga pagpanugdog og kilat mugna kini sa shoreline. Samtang ubang bahin sa Visayas,
Palawan kasamang Kalayaan Islands ug ang Occidental Mindoro makasinati ng panagsama panganuron ngadto na sa medyo madag-umon na kalangitan ug naay mga patak-patak na mga pag-uwan ug kini mga localized na mga pagpanugdog og kilat. Padayon ta mag-monitor sa ato mag-i-issue ng mga thunderstorm or rainfall advisories. Para sa ato mga dugang detalye, bisitaha ato mga official social media accounts. Kini si Jomar Clarino gikan diri sa DOST Pag-asa Mactan. Mayong adlaw ug keep safe everyone. Governor Gwen Garcia misaan sa mga barangay kapitan sa Dakbayan sa Talisay nga tabangan sa pagpaayo sa naguba nilang mga barangay hall o barangay gym. Sa turnover ganang buntag na isgutan sa gobernador nga posibleng apektado usab ang barangay hall o barangay gym sa Dakbayan. Misaan siya kanila nga iyang tabangan sa pag-ayom-ayom. Hinoon sa pagkikinabi sa GMA Palitan Bisdak. Ipasusi pa sa gobernador kung sa lapi ba o kaha mga construction materials ang iyang iabag sa mga barangay. Nasuwayan ang katakos sa Cebu City Disaster Risk Reduction and Management Office sa pag-igo sa bagyong Odette diin nagkaangkon og grabing giraot ang Dakbayan sa Sugbo. Gani, wa kaipsot ang mismong buhatan sa CCDR-RMO lakip sa nagusbat. Busa gipaning kamutan sa Dakbayan nga pagpalambo ang kinatibok ang serbisyo nila. Samtang gitugyan ang responsibilidad sa namuno sa CCDR-RMO gikan sa kanhi Pangulo nini nga si Ramil Ayuman ngadto kang Adelson Kumar kinsa anad na sa pagduma o pagresponde sa mga katalagman. Samtang si Ayuman miasumir na usab isip bag-ong Assistant Secretary sa Department of Social Welfare and Development kun DSWD. Gihimo nga 8,000 pesos gikan sa 5,000 pesos ang gisulod sa digital coupons nga gipanghatag sa lalawigan Sugbo ngadto sa mga tao kansang mga Pinoy-anan hingpit gyud nga naguspad sa bagyong Odette. Kini ubos sa Dasig Sugbo Rebuilding Program aron matabangan ang mga Sugboanon sa pagpabarog sa ilang mga Pinoy-anan. Gamiton ang pondo sulod sa coupon sa pagpalit sa mga basic construction materials ug ubang mga ginahanglan. Samtang nagpadayon ang pagpang-apod-apod sa bugas ug tubig sa kalungsuran nga grabing napektuhan sa katalagman. Mukapina sa 41,000 kasakong NFA rice, kapin sa 27,000 ka mga food boxes ug 676,752 ka mga bottled water ang inahatag ngadto sa 36 ka mga lungsod. Konseho sa Dakbayan sa Talisay mipalabang og resolusyon nga nagpahalipay sa Talisay City Police human masikop si Ayan Bakuli ang gitumbok nga miamong-among og mipatay sa 10 anyos nga si Kiara Marie na manama sa yunining buhana. Sa resolusyon giduso ni Konsehal Gail Restauro, chairman sa Committee on Peace and Order sa Konseho sa Dakbayan, iyang gipasabot nga angayan lang ilhon ang nahimo sa kapulisan sa dinaliang kasulbaran sa krimen. Gipasabot sa konsehal nga usa ka linuog nga krimen kamsang biktima usa pagyud ka bata. Tipik sa resolusyon nagpadayag sa kasagmuyo sa mga Talisaynon nga maoy nakatampo aron masayran ang nahimutangan sa suspitsado o misangpot sa pagkasikop ni Bakuli dito sa lungsod sa Minglanilla. Ang batang biktima taga barangay Maghaway ug mituyo lang sa pag-adto sa sapa nga nahimutang sa barangay Tapol aron manglaba. Usa ka violinist gikan sa Dumaguete City padayong misabwag og good vibes pinagi sa pagpatukar gamit ang iyang giisip nga best friend ang iyang violin. Ato siyang mas ila-ilahon pa pinaagi nining report. Daw himuong mas romantic, mas sadya ug mas memorable ang bisan unsa mang okasyon pinaagi sa pagtukar og violin nining usa ka event performer. Siya si John Lester Barot, usa ka violinist nga lumad nga taga Baay City, Negros Oriental. Sud na sa 12 ka tuig, padayon siyang mipaambit siyang talento ngadto sa iyang mga kliyente. Daw giisip na niya nga best friend ang iyang violin kay kini ang naghatag og kumpiyansa sa iyang kagalingon kaniadto. Matod niya nga dakong tabang ang nahatag sa iyang pagka-violinist ilabi na sa iyang pamilya. Ako jud kay tabang nako ang music. Sukad pa sa una 2010, then hantod karon mo gud akong source of income. Music gyud, violin. Nakapalit ko mga ani, nakapalit ko mga ana, naka-invest ko ginadmay.
para sa future pod nato. Gani sa ato morning program GMA Regional TV Live, iya kitang gipakita sa iyang makabilib nga talento. Usa lang si John Lesser sa mga event performer nga labing apektado nining nagpadayon nga pandemya. Apan bisan pa man niini, padayon silang mohalad og musika sa ilang tinguha nga maghatag og kalipay ngadto sa katawhan. Kauban si Clarence Gabutin, ako si Marco Giabella. Balitang Bisdak. Daghang salamat sa mga kapuso nato apil na ang nasa gawa sa nasod nga nakisayod sa mga dagko ug mga nagunang balita sa rehiyon o gikan dinhi sa Central ug Eastern Visayas ang inyong balita. Ang among balita kay matag lokal nga balita mahinungdanon. Kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Bisdak. Buong puso para sa Pilipino. Ako si Alan Domingo. Maayong hapon mga kapuso.